was made known by the message of an angel, may he by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection through the same Christ our Lord. Amen. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog, numero 1. Tatak RMN. Pag-ampo alang sa pamilya. O among Dios ug Amahan sa tanan, diha ni Kristo, imong anak ug among manunubos. Imong gihimo kaming tanan nga mga anak sa imong banay, ang simbahan. Sa imong grasya o gugma, tabangi ang among banay nga anaa sa tanang dapit sa kalibutan. Ug hiusaha kami diha sa pagkamatinumanon sa imong ebanghelyo. Sa among pagsaulog sa santos nga Eukaristiya ug pagdawat sa imong lawas ug dugo, hatagi kami sa kaamguhan aron ng imong presensya. Mag-auhag ka namo sa pagpadayon sa imong makaluwas dun nga misyon sa tibuok kalibutan. Hinaot nga ang panig-ingnan sa balaang banay, uban sa panabang sa Espiritu Santo, magiya sa tanang banay, labi na ang mga gisulay, nga mamahimong balay sa panagdait ug pag-ampo og sa kanunay, mangita sa imong kamatuoran ug magpuyo sa imong gugma. Pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Jesus, kaluy kami. Maria ug Jose, iampo ninyo kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw sa Ginoo. Sa gihapon, kining inyong alagad, no? Si Veritas, no? Silbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Magkig-uban usab kaninyo, nining usa ka takna nga tulumanon, uban ni Danny, no? Sa technical side, akong higala. Ug hinaot, no? Nga inyo gihapon kitang ubanan, kay usa ka bililhon, no? Nga issue kining atong hisgutan karon, no, sa atong tulumanon, ang kakayag sa pagtuong Katoliko. Okay, ang atong pizza karon, no? Agosto. Niya na ta sa bulan sa Agosto. Pizza 7, no? Pizza 7 sa bulan sa Agosto, tuig 2016. Okay. Ang atong namunuan o atong presidente, atong nahibawan, labas pa jud kayo, nga iya nang hisgutan ng mga ngalan sa pipila, gani daghan sa atong mga lideres, inon talang mga apil diha, no, mga opisyalis sa atong katilingban. Yan ang gipanghinganlan kinsa kaayo ang sangkot sa kinibang atong problema sa droga. Ug atong gikasubo kung kadto tanan tinuod, kay dili gayud maayo nga imahen. Dili gayud maayo nga imahen nga ingon ana ba ang ginahitabo. Ang ato yung mga lideres sa atong katilingban, maugyoy nag-una-una. So pagpakita og dili maayo nga imahen, no? Makita man. Himuon manggong ihemblo.
himuon manggong example sa mga tao, sa mga bata, ug unsay ilang makita. Ug unsay makita sa anak, sa gibuhat sa ginikanan, boy no, mao gyud ay malagmit, mahimong ugma damlag pud sa mga anak. Ug unsay makita. Mao man gani nga ang atong tinhuang Katoliko concern kayo anang kanang gitawag na tug mga visual aid. O di lang kay visual aid kana yung buhi nga tabang. Sa man ang buhi nga tabang. Nga kinahanglan kita mga Kristohanon nga Katoliko. Ang atong mga buhat kinahanglan kahayag yun. Maayo yun ba? Kay mao man ay panaminan. Mao man ay himong example sa atong mga kabataan. Di lang kay kabataan, mga dagko usab. Mao na mga kinabuhi sa mga santos, lives of the saints. Kanang ilang kinabuhi mao na ehemplo. Mao na atong visual aid. Pero buhi yun kay tao gud mismo nga buhi may nagpakita og maayo nga imahen. Mao na mga kinabuhi sa mga santos. Ug unya kung niantihay na sila, niadto na sila sa laing kinabuhi. Dili na nato makita visibly, no? Makita ang ilang mga maayong panig-ingnan mao na nga atong himuan sila mga handumanan. Ang uban gali gihimong souvenir. Dili maayong souvenir lang kinahanglan himuon gyud untang pagpahinumdom. No, kana bang mga dibulto. Inang mga imahe nato sa mga santos. Usa man nas katuyuan nga atong istampara. Ibutang na tustong mga simbahan, diya sa atong artal, aron nga inig kakita na to, makahinumdum ta sa ilang mga maayong panig-ingnan. Mo na'y usa sa hinungdan nga nung doon natin mga dibulto, larawan sa mga santos. Pero gikasubo lang po nato, kay lainon man pugsabot sa uban. Okay, magkatao lang ko, ana. Hinoon, pasailoon lang, kay wa man kahibaw. Wa man kahibaw. Ilamang himuon nga kana kuno nga itong mga dibulto, gihimo kuno nato ng kompetensya sa Dios. Kompetensya. Nga ato kunong gipadaghan ng Dios pinagis mga dibulto. Ignorance. Ignorance. Iwa gyud manudlo ang tinuoang Katoliko nga kanang mga dibulto ato nang gikompetensya sa Dios. Klaro kay na naam galinas katikismo nato. Mga pare, kay bolo na. Imagine, pila katuig nang may eskwela diha pagkapare. Murag, 8 to 12 katuig ba na? Unya, mga pare di, kay balo na. Okay. Unya, kay balo mga pare, naanas atong katikismo. Itudlo na. Nasa Exodo 20, versikulo 3, ayaw pagbato ng laing Diyos, gawas ka nako. Dahil mo na din ito, mga dibulto, yan gidili ang pagyukbo. Buti pasabot, daudan, ang paghimo og ribulto, bisan unsa, basta himoong Diyos. Okay, pagbaton mo naglaing Diyos. Pero kung ang atong tumong sa paghimog dibulto, isip dayan-dayan lang o adornment, di man dautan dayan-dayan na, manis Biblia. Dili man dautan nga himuon natong pagpahinomdom. Niya, di po dautan nga himuon lang nato nga aron ka pasidunggan ang atong mga bayanis pagtuo. Diba? Ato mga galing gibuhatan og monumento si Dr. Jose Rizal ya, sa atong plaza. Diba? Gibuhatan na itong monumento, ribulto man na. What's the use of it? No? Kung sa may katuyuan na lang atong manggimuan og dibulto o monumento si Rizal nga nasa atong plaza. Tungod ba kay atong gituhuan nga Dios si Rizal o kanang iyang monumento? Dili. Dili. Kay idolatry man na. Og sayod ang mga pare niya na, mauna nga kung dunat ay mga ribulto, kinahanglan sakto ang pagkagamit niini. Kay dili man dautan ang dibulto, basta sakto ang pagkagamit. Pareha sa kwarta, pahinumdom. Dili dautan ang kwarta kung gamiton sa insakto. Apan kung ipakadiyos ang kwarta, mauna na'y dili maayo. Kay balong Katoliko anak, kay balo atong mga pare anak, kay balo atong mga obispo niya anak. So, mauna nga doon na tayo mga dibulto sa mga santos para nga inig kakita nato sa ilang mga dibulto makahinumdum dayon ta sa ilang mga maayo nga binuhatan. Mao man gani nga atong isa-suggest, atong isugyot kaninyo, mga igsuon akong Katoliko, ako ning isugyot kaninyo nga kanang ganing magpasidungog ta og santos pinagi og piyesta.
Madag piyesta. Nga unta, ako ning suggestion, kay nakahuna-huna ko aning nga maayo gini siya. Nga diha sa pagsaulog na to sa piyesta, ato untang ihikling ng mga abuso ba, ng mga hubog-hubog, kanang mga dili maayo nga imahin ba. Ang maayo na itong buhaton, una, di na ito kalimtan, sa dili pa ta mag-celebrar pinagis pagkaon, pag hinatagay mga gasa, kay naman na sa Biblia, kanang magsaulog ta, maghinatagay tagasa, Thanksgiving ko na, na nasa Book of Revelation, no? Nga ilang gisaulog ang kamatayon sa taong balaan, maayong panigingnan. Ilang gisaulog, pasalamat sila, then naghinatagay sila gasa. Umo man na atong piyesta. Naghinatagay tagkasa, pinagis pag-share sa mga gasa ang gihatag sa Ginoo nato, pinagis pagkaon. Umo na hinatagay gasa biblical na kinang magsaulog ta maghinatagay tagasa. Pero usahay mo focus na tas kaon. Magalimot ta sa unahon na tong himuon ba? Unahon na to ang pagsimba. Ang pagsimba. Kay mo man na essence sa atong piyesta. Dayon, human og simba, din inig sa naanata sa balay, dili ni ingon dogmatic ha. Dili ni nga kinahanglan dyan yung buhaton. Ako lang ning sugyot, estratehiya ni nako akong i-share ninyo. og maayo ni himuan ninyo. Mao ni akong suggestion. Labi na sa ang maayo mo buhat gud ani kini mga head sa pamilya, no, mga ginikanan. Nga mas maayo siguro kung kinsay atong pistahan anang adlaw, no? Ato sang i-research kung wa ta kahibalo. Ug unsa ang kinabuhi, ang life ba, ang istoryas kinabuhi anang Santusa, pananglit si San Vicente, di ba? Pisahan man nato na tuig-tuig. Mag-research ta unsay kinabuhi ni San Vicente. Mo research ta din ato pagaling kung mahimo ipasirox gyud. Parang atong balik-balikog basa ba? Sus, gasto mong galit tag-load ng sige text. Okay, pasirox pa. Ipasirox na to ng libro kinabuhi sa mga santos. Then sayro na itong kinabuhi ni San Vicente. Dayon, kanang galing mga na ta di aspista, no? Mga na ta sa dili pa, di ba mag-ampo sa ta. Dayon, naay mo share ba? Ikaw ba ginikanan, i-share nimo ng kinabuhi sa maong santos. Unsa na si San Vicente, i-share na to. I-share na to ang kinabuhi sa maong santos. Kinsa na. Aron ba masayod ba o mapahinumduman ta nga kitang nagsaulog sa maong piyesta nga amaon ni atong gisaulog ang kabalaan ni Senior San Vicente. Dayon ay din ta mo kaon. Indot kayo. Ano man kay napahinumduman ta sa atong pagka-Kristohanon. Nga ang atong pagka-Kristohanon maotong gibuhat sama pananglit ni San Vicente sa buhi pa siya. Example. Panig-ingnan. Kay niingon si San Pablo sa unang Korinto 11, nga maingon nga gihimo na akong panig-ingnan ng atong Ginoong Hesukristo. Himo apod nga panig-ingnan. Ako. Si San Pablo gasulti ana. Pagtulon ang Katoliko. Okay, pagtulon ang Katoliko man yun na. Kaysa ubang tinuhuan, dritso raman yun ni Kristo. Kristo ra gyud kono. Ay na ng mga santos-santos pa niya. Di na kono santos-santos, dritso ra ni Kristo. Unya, si Kristo ra ba, nagamit ang mga santos. Di ba? Nagamit mong galis Kristo mga santos. Ulatan ninyo, nindot kayo. Kung napagitay panahon, ako pa nang hisgutan. Kaya ganing atong pagdebosyon ni Santa Maria, hangtod karon wa gyud na masabti sa atong mga igsuon nga dili Katoliko, no? Mga nahimulag, no? Kay para nila kompetensya na kuno na ni Kristo si Santa Maria, kompetensya na kuno sa Dios sa atong pagtuo sa Dios si Santa Maria. Wrong. Ako lang nang ipasiuna ninyo. Kaya ang atong pagtuo ng Katoliko, ang atong pagdebosyon ni Santa Maria, paingon na ni Kristo. Muna gitawag sa atong mga pari og to Jesus Christ through Mary. Ngadto ni Kristo pinaagi ni Santa Maria. Pinaagi daghang kay pinaagi des Biblia. At tingin ninyo, mahisgutan ako na. Okay, ako lang ipa si unang daan. Dili biya ta nakabaton og Kristo kung wala ipaagig babae. Di ba ang Diyos gali mismo nagpili og babae, mihapit og babae sa iyang paghimo sa atong manunubos. Di ba?
Mana to Jesus through Mary kay wa man ta nakabaton na Jesu Kristo ug wala si Santa Maria nga gigamit sa Ginoo para magkabaton tag manunubos. Ang Dios gali mismo ni gamit og babae, ni gamit ni Santa Maria sa pagpagkatao, sa paghimo no, sa atong manunubos nga si Kristo. Kita pa mo na nga murag something kulang kanang giingon nila Kristo ra gyud. Okay, ang Dios manggali ni hapit og babae sa pag hulman niya sa atong manunubos, nakita pa, di mantigo ana. At ang ninyo ako nang hisgutan pagid lapad unyag napatay panahon. Asa ba tatos tiwason sa nato tong kato galing sa ning droga kay problema kay nato ning droga. Okay, kay nahinuklog kay ko sa gibat-bat sa atong presidente. Hinuklog kay ko ba? Nahinuklog yo kay ko. Sa laing punto, makaingon ko nga sakto man ang gibuhat sa atong presidente. No? Amahanon yung kaiba. Amahanon yung gayo. Ano mo yung kog amahanon kay kung mayon ko tag kining nasud nga Pilipino o Pilipinas. Usa man ka pamilya, no? Pamilya sa Pilipinas. Unya mingan gitag pamilya sa Pilipinas. Siyempre, pamilya na ay amahan. Peras ba, no? Ang ganang gitawag na to og gamay nga unit sa pamilya. Unsa man na? Kanang atong pamilya, atong kaugalingon. Dias pamilya na ay amahan. Munay leader, pangulo. Di ba? Then mo ginay mo dumala kay amahan gud. Dayon, maghisgot na dayon ta og kanang katilingbanon nga pamilya. Una, pareha sa pamilya sa Dios ang simbahan. Oh, di ba? Ang simbahan. Dako na nga pamilya. Okay, simbahan gud. Katilingbanon na. Ay kinsa may amahan diha, amo ng Santo Papa. Di ba? Mao ng Santo Papa kay sa 12 ka apostol si Pedro may gitugyanan sa mga Yahweh ginghirian sa langit. Simbolo man na authority man as pagkapangulo, pagkaamahan, di ba? Sa tema nato Santo Papa ato nang explicar og ayo. Mo nang kinahanglan mo tahod ta sa otoridad sa Santo Papa. No, katong danan ni Pedro nga gisunod-sunod sa atong mga popes. Kay naamang yun ay puli, basta katungdanan gani. Kaya nasa buhat 1.20, kung ang katungdanan gali mabagkante, kinahanglan doon na mo puli, kay kinahanglan doon na magi mangulo. O gunya, kay gi-allowed man, gitugtan man sa Dios kining, ang kita mga tao nga magtukod-tukod po ta gobyerno. Gobyerno sa Pilipinas, gobyerno sa Amerika, sa Alemania, okay, para doon na po'y mutabang ba, nga institusyon sa atong kinabuhing temporal. No, mao na nga diha sa Roma 13:1 nga 2:7 nga gitugtan sa Dios kana mga gobyerno sa tao nga ang katuyuan unta para mutabang sa atong temporal life. Ang concern sa eternal life mao nang kuan kanang pamilya sa Dios ang simbahan. Mao na ang gidumalahan sa mga pari nga ang pinakaamahan po chief justice ang Santo Papa. Mao na nang mutahod ta sa kining Santo Papa. So, mo na amahan. So, mo na nga kinahanglan mutuo ta. Mo na ang atong presidente, iyan ang gibuhat kay kanang amahan makikistorya gina sa mga anak. Huwag yun ay tapig-tapigan niya. Huwag yun ay tapig-tapigan. Mo na nga saktong gibuhat sa atong presidente. Pero ayuhon yun na og ayuha kay basig na sipyat na. Pero ayon na siguro na og kuan. Parang inana man magsulbad tag problema. Hisgutan atong problema. O kinsa man ning involve aning mga binuang. Aron madisiplina pod. Pero ang ato lang no sa simbahan, ang ato lang kining murag gidifer o wala maoyonoy nga pamaagi kanang masupak sa atong pagtuo. Na bang labi na kining atong capital punishment kung iyang ibalik, no? O kung iyang ibalik kay naamanggoy halapad nga panglangtaw ang simbahan mahitungod anang death penalty. Naaman na sa Biblia ng death penalty. Pero dunay panahon na dili na sa tanang hingayon atong iimpusar. Kay nada sa Ecclesiastes 3, no, basahan na. Nalimot lang ko asa gyud to partik. Whole chapter man siguro na gisgutan dia sa Ecclesiastes 3 kanang naay panahon
No, naay panahon tas pagkaon. Dili man pwede nga tanang oras, tanang minuto sige tagkaon. Di ba? O pahulay mo tayo. Naay panahon sa pagkaon, naay panahon sa pagpahulay, katulog, naay panahon sa pagtrabaho, naay panahon ang tanan pagsimba. O kana pong pagpatay na sa Biblia, pero panahon na. Dili na tanang higayon. Sa daang kasabutan gihulagway ng death penalty, no? O, makasa ka, makalapas ka sa adlong ipapahulay, batuon ka hangtod mamatay. Di ba? O, masakpan ka nga, usa ka mananapaw, mao gihapon, batuon ka hangtod mamatay. Naabta na ni Kristo. Nga, balaod sa mga Hudyo niya to. Ilan na untang patyon si Magdalena kay umuntoy sulti sa ilang balaod, sugyot. O mando silang balaod nga kanang mananapaw batuon hangtod mamatay. O sa dihang ilan na untang batuon si Magdalena, agoy kay sa manghigayon na to nga si Kristo nga iya mang gidifer. Kanang death penalty katong sa iyang panahon ba? Wa man siya musugot nga batuon patyon si Magdalena. Mo man ni gibasihan po sa mga pare. Karon kay naay panahon nga moingon si Kristo ayaw di sa tana kay naay itudlo nako ninyo kining balaod si gugma. Nga medyo lahi atong moderate ren tag silot. Okay. Ato sang tun-aning balaod si gugma kay na ako itudlo ninyo ani nga gusto na akong itudlo ninyo ba nga kung sa una natay pamaagi nga limpyuhan nato atong kalibutan pinaagi og patay na ay laing pamaagi nga gusto na kong itudlo ninyo nga kanang buntugon na to ang kadautan pinagis pagbuhat og maayo. Atong buntugon ang kagahi sa balatian sa tao pinagis gugma. Ora ako itudlo ninyo. Ug po ni ipasabot sa simbahang Katoliko. Dili kay wala gyud ang death penalty na gihapon na pero kanang spiritual nga death penalty, no? Kanang giingon ba sa Roma 6:23 nga wages of sin is death, spiritual death. Nga ang mangunay gyud og hunro sa kinabuhis tao ang Dios mismo sa adlaw sa paghukom. Ang gisupakan lang sa kuan atong simbahan ron nga death penalty kanang death penalty nga iyas tao. Iyas tao. Pero kanang death penalty nga iyas sa Dios, wa na supaka sa simbahan nga nung supako na simbahan nga Dios na guna. Okay. So mao na, no? Ato lang ipaklaro ninyo. Now, karon doon ako basahon nga mga sita sa Biblia, no? Doon ako basahon nga mga sita sa Biblia. Kining nasa Roma 13, kining gitawag man nila og Book of Love. No? Book of Love. Magisgot ta gugma ni kay umon ra ba ni? Buang ra siguro wa makinahanglan gugma. Okay. Kining gugma. Okay. Nangita kita ni, no? Kinsa man kaninyo ang wa magkinahanglan og gugma. Kini mo ni common gang gipangita na to, gugma. Pero unsa ba kining gugma? Well, muukab din ta sa atong kudigo. Unahon na itong kudigo, katug yung Biblia. Okay. Inspired, lamdag si Espiritu Santo. Hinoon naman gyapoy lamdag ng ubang mga libro nang suwat sa atong mga pastor, pari, no? Kay mukutlo man po nag-Biblia, pero ang pinaka-source gyud nasa Biblia, no? Nasa Book of Corinth. Sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Korinto no niya to. Unang Korinto Kapitulo 13. Atong mga igsuong dili Katoliko, anad kayo ani. Kini bisan ka ng John 3:16, no? Sa una na hinumdum ko kanang John 3:16. Ako nagkahibalo na mga born again. Mga born again. Ikasubo na ako. Hindi noon sa mga pare. Okay. Mga born again, may kusog kayo mo dito ka ng for God so loved the world that He gave His only begotten Son that whosoever believeth in Him shall not perish but have everlasting life. O na, kami memorize ko ang tun ka, no? John 3:16. Okay. So, mauna nga, munang kita malimot ng John 3:16. For God so loved the world. Okay. Gugma. Unang Korinto Kapitulo 13. Saan na ito ni? Hut doon yun ako nagbasa. Inindot kayo ni. No? Ato ni basahon.
Okay. Gugma na, uluhan pa, gugma na. Pero kining uluhan diri wala ni sa Grego ha. Ang ato ng mga naghikay aning Biblia gahubad-hubad, mga otoridad mo na gabutang og title. Gibutangan og title gugma. Love. Unang Korinto 13. Sugda na tog basa. Okay. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel, matud pa ni Pablo. Apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. No? Mga igsuon, no? Akong i-revise gamay. Imbes nga akong basahon diretso ay ako mo hatag sa akong reflection. Matag tudling din kung naatay reflection akong idiretso og hatag, no? Ang atong emphasis. Kay pasig malimot niya ako itong uban nga marumduman ako. Atong inahinayan no? Unang Korinto 13:1 giingon, mahimo nga makasulti ako sa pinulungan sa mga tao ug bisan sa mga anghel. Apan kun wala ako'y gugma, sama ra ako sa saba nga agong ug sa piyang-piyang nga nagtaginting. Nahinumdum ko anang kuan ba? Kana galing gusto ta ma-bright, malamtip sa panghuna-huna, di ba? Magtuon man ta, basa. Dayon tuon ta og English kay sikat man ka kung may ka mo English. Di ba? May man na, no? Kay kanang English, mo man na international language na to. Nga, aron magkasinabot ta, tibuok kalibutan, magtuon ta English. Kay inig makigistorya dag Amerikano, na di da ka buong mag-English, na di ta magkasinabot. Okay. Na tuon po tag Pilipino o Tagalog, kay di man ta magsinabot sa atong mga kaubang Pilipinong mga Tagalog. Sumaw na. Pero, tuon ta na, kinahanglan, siguraduon po na to, nga naagyo tayo gugma. Isa ako man ang maing lakita mo, istorya in English niya, watay gugma, na manghinambog lang tayo mahita mo English. Okay. So, importante nga, naaday gugma, no? Dili lang kay mahita mo in English, mahita mo Tagalog, mahita mo Espanyol, niya, watay gugma, way kalaki na. Okay. Dayon, barayon. Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe. Makabaton sa tanang kahibalo o makasabot sa tanang tinago. Bisan may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid. Murag dirita magilty, no? Gingon, no? Bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe. Makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid. Apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Kita nga kana galing gigasahan sa Ginoo anang pagmensahe ba, no? Pagmensahe, no? Eto mga igsuon nga mga evangelist, no? Kanang magsasangyaw, no? Pahinomdom ni nato. Okay? Ingon dali, bisag may hiyas pa ako sa pagpadayag sa langit ng mensahe. Makabaton sa tanang kahibalo ug makasabot sa tanang tinago. Bisag may pagtuo ako nga makapabalhin sa mga bukid. Apan kun wala ako'y gugma, wala ako'y kapuslanan. Pahinumdum po rin ako, no? Nga mo paambit as pulong sa Ginoo. Unya may lang ta mo paambit. Unya wa tay gugma, no? Piras anang nay mag sa dalan nga mga yog tabang, may mga kalilimos. Usahay lahi mo itong huna. Labi mayog lawas. May lawas. Murag mangyamid mata.
Hindi ta mohatag. Hindi ta mohatag kay napagali uban gani makita na ko nga kasukan pa. Kadako ni mong lawas. Magpakilimos ka. Okay. Wala ba ta kay balog yun sa hinungdan nga nagpakilimos na. Wala ta kay balo basti book istorya ba? Kay usahay kining kawad-on, dili man ni mapasangin lang tanan nato. Di na kayo mapasangil atos tao. Kay wala ta kay balog yun sana pag matuto sa ginikanan ng tawhana. Nganong napobre na, nganong wala na kwarta. Isa hindi na to ibase lang sa may glowers na ato nandang hukman ng atong isig katao. Diba? Usahay gani education. Poor education will make us poor. No kanang wa tay saktong giya ba manang pataka ra man gud ta mo nang magkalimutag. Ako gani usay murag magkaingon ko kay doon ako usahay magkaingon ko ngano amo koy kwarta. Tungod kay wa kay ko maning kamot man gud niya to nang eskwela ko. Okay. O nang mahadlok ko mo kana bang masudog trabaho anang nas gobyerno kay examon man ka. Examon man ka. Di man ka tagag trabaho, di ka kapasar lang exam. Kay bubu ka sa exam nila, adi kyud kang kapasar. Wala usahay. Laom kang hinungdan ba ngano nga nangapobrita? Wa tay kwarta. Naku kay na usahay kining atong gobyerno usahay nga kanang hinon di ta kapasangil kayo puntanan sa mga namunuan. Kay naang puntay kulpa na. Nya day kulang atong gobyerno di pud ta ning kamot. Okay. Muna lapad kay ba kung pasangil ta. Di lang kay ta magkapasangil kay sa tao nga daghog lawas kay usahay nganong ingon ana siya kay siguro wa ka na matudloig ayo. Wa ka na matudloig ayo. Nya usahay pod atong mga television pod. Kulang kay values. Ang ipakita kadto mga violence. Katong kanang mga sana dili maayo mga pornography. Ganang. Sa radyo pod say maego pod ani. Nga focus lang guys negosyo. Di na ayuhog sala ng mga programa sa radyo. Nga kanang sana pag daot nas moralities mga taong naminaw. Una careful ta na kitang mga nasa radyo pod no. Okay. Ang tamaan wag lang magalit. Bato-batos langit ang tamaan wag magalit. Inaot nga leksyon lang unta ni aton tulumanon no. Di lang sa radyo, sa TV, grabe ng TV kay visual aid yun. Una usay mga television say agis negosyo ra gyud naon pataka ra pagimong salida. Pataka ra gimong salida, basta lang magkakwarta. Di ba? Bantay ta oy. Maayo man atong negosyo kay magkakwarta madana pero natay tulubagon sa Ginoo oy di ta patakag himong salida, di ta patakag himong programa sa radyo. Okay, malubag dana sa Ginoo kay gatudlo man dana sa mga tao. Nausahay madunggan ako sa radyo nga ambutog sakto pa ba? Sakto pa ba? Mao na nga careful ta, no? Kitang mga magimong programa sa radyo. Okay. Di sa nako tiwaso ning sa Roma 3. Ikaw mo na itiwas kay napakoy laing ako ipaambit ninyo, no? Napakoy laing importante po, no? So, unsa man ni, no? Atong dito ta sa kawan mo na magnaiga text, no? Naiga text pero wala pa man ko mo dawat og kanang unsa ni? Wa pa ko mo dawat og kanang unsa ni? Pangutana. O pag kumudawat og interaction kay ato nang isit no ay kuan ra unsa ni message lang private. Okay ako lang ning i-greet si Brad kuan Julito Napial. Brad Julito Napial diha sa kaabag ni diha sa kung ko malimot diha sa unsa na diha limot mong ko Brad. Unsa na imong lugar. Sige nag-text na ako si Kuan. Brad Julito Napial. Itong igsuon sa pagtuo diha sa siguro na kanang lugar diha sa mga sundao gani, no? Diha dapis Pinyan. Diyan na Brad dani, sa nang lugar diha. Okay. Mayong buntag, mayong adlaw sa Ginoo. Brad Julito Napial, no? Kugi kay ni maminaw si Brad Julito Napial. Himot ko atong gisugilon sa iyang anak nako. Okay. Ako lang ning
pasiaw po tagamay pero di man ni binuang tinuod man ni matud pa sa atong nahimong higala pod, no? Anak nga babae ni Brad Julito na ingon siya nga doon na to higayon nga naminaw si Brad Julito sa atong programa dayon. Ay, nag-andam na sila paingon simbahan kay musimba. Oh. Kanya kay saon ni si Julito akong higala. Wa pa man mo diretso reg lakaw nga moadto sa simbahan. Okay, minaw pas kong programa ba. Amo to gikisukan mo to sa asawa nga galangan-langan kay naminaw pas kong programa. Silo ako Brad Julito ha. Nga ako nang gisgutan sa radyo di man siguro nila utan. Siaw lang ni gamay. Siaw lang ni gamay, no? Ingon si Brad Julito. Good AM bro. Minaw Kuyo program. Now, regards. Regards. Happy Sunday. God bless. God bless, Brad Julito. No? Napo ko listener, pag yun, ambot na minaw baka turon. Kanang nasa kuwan. Nariya sa Shaton. Nalimot kong halan galito. Sige po ito ko, anak ko. Text din, sa hindi ko katubag. Siluwag kay ko. Brad, okay, nasa Shaton. Then mangutana pagali, na manawag di mangutana. Then sahay makapaminaw siya programa sa dili katoliko. Then siya issue ditong murag siya pangutana. Mo text ako. Say mo tawag pa gani, magistoryahan na mi. Isgutan. Okay. Rasa nang programa mangod sa Adventist, mga igsoon na itong Adventist nga. Bira-birahan na itong pagtuong katoliko. Diyan sahay kining sa akong pagtubag. Mao na nga kuan manawag taon to atong higala na nasa Shaton. Aron isgutan tong unsa akong pagtubag. Kinahanglan gud sa 1 Pedro 3:15 kung ako malimot nga kita mga Kristohanon kinahanglan andam ta motubag sa kang bisan kinsa no nga mangutana nato sa atong pagtuo. Kaya kana kung mangutana, but pasabot na kinahanglag tubag, nagkinahanglag kahayag, no? Kanang imong tubag, mao na iyang kahayag. Mao na iyang kahayag. Mao na ang kining Catholic faith apologetics, kining pagpanubag ba sa mga atake sa pagtuo, mga pangutana sa pagtuo, maayo ning atong buhaton. Maayo nga ato ning buhaton nga naman kay kahayag man ni sa mga igsuon nga nagkinahanglan og tubag, nagkinahanglan katinawan. Mao manggali nga daghang nibiya sa pagtuong Katoliko kay wa matubag ang ilang pangutana. Wa matagaig katinawan. O nang nibiya na lang. Nabahin ang lawas ni Kristo. Nga dili unta dapat mabahin. Mao manggali nga diha sa Facebook bitaw. Mamalandong ko. Mamalandong ko diha sa Facebook kay mag-post mo ko diha og mga religious posting ito mga katinawan sa pagtuo. Then dili kayan nga ang uban nato mga posting medyo provocative. Provocative ba? Unsa man ang provocative? Kana bang makahagit ba sa ubang mga tao ba nga gi-explain nato atong pagtuo? Doon na tayo gipasingit-singit ba? Gipasingitan nato mga dili Katoliko. Siyempre, muna provocative. For example, atong tudlo nga ang tinuod nga tinuhuan kining Katoliko basis Biblia o history. Nya, siyempre, katong makakita ana, makabasa ana sa akong gipost ana nga mga dili Katoliko, pananglit Adventist, Iglesia ni Cristo ba, Protestante. Muna yung silag mainit. Murag mutingkag lang daunggan ba? Muna nga, makakomment sila murag pug ang uban ambot libog ganing uban ilamang personalon ilang personalon natong posting no nga kanang ato katungod man gud nato ng mga Katoliko kay doon naman tay freedom of religion, freedom of expression. Dili man gani kay kita ra mga Katoliko may nagbuhat ana no. Gani, sila pagalig una-una ana, no? Kalabi na yung mga Iglesia ni Cristo, grabe kaya na sila mo atake sa itong pagtuong
Katoliko na ilang mga programa. Oh, nya gialaw manggali na sa itong gobyerno, agi lagi anang freedom of expression. Freedom of speech. Allowed man na mga provocative speech. Ayaw, bantay lang nga di ka malibel. Kinay balaod ga dominara na, no? Bantay lang nga di ka malibel. Okay. Bantay lang kana bang di po ka mo sobra ba nga mo resort na kinahanglan na jugang ikiha nang iya sa imong giyaw-yaw kay pataka ra kag yaw-yaw diha. Oo. Umuna, allowed ng provocative speeches. Kana makapahagit ba og question, makahagit pa sa mga naminaw, no? O, tubagon lang. Kung kami mga Katoliko nga muhatag nig mga provocative speeches, para sa diri mga provocative man ni akong programa kay gadipinsa kus pagtuong Katoliko, siyempre naadya mga pamulong nako diri nga masakitan tong ubang religion, masakitan tong Iglesia ni Cristo, masakitan tong Protestante, masakitan tong Adventist, tanan. Nya dili ra man pug kay kining programaha mo gahimog ingon ana, bisan ng programa sa Iglesia ni Cristo, programa sa Adventist, pagkadagang atake diha. Pagkadagang kay atake diha sa tong pagtuong Katoliko. Amo na kay freedom of speech, freedom of expression. Una nga, dili lang unta mga suko ba? Oh? Tubagon lang gud og paminaw nila nga sayop ning atong gitudlo diri, dili lang tubagon sa ila pong programa. Oo. Freedom of speech. Dili man na, bisan pagali diha sa Senado, diha sa Kongreso. Senado, Kongreso, pagkadagang debate diha. Usahay magpersonalan pamagay ng mga senador o mga congressman. Di ba? Kita mo ko diha, magsisyo ng mga senador, congressman, usahay mapersonal gani. Yung mga kuana na gani, mga profesional na gali na. Maghinagitay bagali usahay. Oo. Wagi anang freedom of expression. Ano ba? Magkihaanay pa gani. Kay agi sa personal na kayo. Kung sayop ng atong provocative speech, tubagon lang. Kami, pares na among gibuhat diri sa panalipod sa pagtuo. Mutubag mi sa atake sa mga dili Katoliko. O katungod na namo. Then sila po, mutubag po silang programa. Mao na. Okay man na. Oo, malipay mong gawa na. Mana, kanang mga tulumanon diri sa radyo nga, kanang ilang koreksyonan, ilabang atakehon ng pagtuong Katoliko, di mo kumusukuan na. Lipay ganay ko na. Lipay ko na. Kay, nga naman na, issue mangguna. Mura mangguna og kana ganing sakit pa. Di ba kanang sakit, di mo na ito natapigan. Ato mo nang ipadoktor, madtumtag ospital, aron mahayo. Di ba? Nya kini ato mga pagtulunan pud nga wa masabti, giisip na to ng sakit. Mo nang kinahanglan tambalan na unsaon na to pagtambal ana, unsaon na to pagtubag paghatag katinawon ana og dili ipasundayag. Mo na nga magpasalamat ko anang programa sa to mga igsong Adventist ha. Unya naaman to no gabi yung programa sa tong higalang Adventist. Dito mga suko. Salamat na kay ilan ang isulti sa ilang programa kay sakit na. Unsa man ay tambal aning sakita. Mo nang tubagon din nato itong programa. Mo na tubagon itong programa. Kay kining atong gibuhat panambal man eh. Duha man ka klase ng panambal. Panambal sa lawas nga nasakit ug panambal sa pagtuo nga nasakit. Nasakit man gyud ang atong pagtuong Katoliko nga naman kay daghang mga igsuon atong wa kasabot ani. Kasabot. Wala kinahanglan tambalan. Kinahanglan tambalan. Akong balikon tong among debate sa akong inahan, ma. Pasilo ako, ma. Okay. Sige, may debate sa akong inahan. Kay, ano ko na magsikog balik-balik anang tema mahitungod sa larawan. Sikog balik-balik ba? Inggo, ma. Kining akong trabaho good sa akong programa. Mura ko anig doktor. Kanang doktor bitaw, sige ra magbalik-balik si ang resita. Nga naman kay, mura man gumang sakit balik-balik. Nga lang mo, resita taglaig tambal nga dili. Wala nagkadapat sa sakit. Di ba? Yeah, kinigong issues larawan mo man pinaka numero 1 yung sakit sa atong pagtuong Katoliko. Actually, dili ni sakit. Nahimo lang ning sakit kay wala masabti. Kining issue mahitungod sa larawan, si mao gini numero 1 topic nganong gibiyaan nila atong tinuoang Katoliko kay kana ako atong larawan Diyos kuno na nga wara man kit mga tudlo ato mga pare nga Diyos ng mga ribulto. No? Kay kana agong Diyos anything bisan unsa nga butang himuon natong
himuon na tong Dios unya dili tinuod mo na Dios. Nya dili tanang ribulto Dios kana ada yung ribulto ni Felix Manalo sa Sentral. Oh, dili man na Dios. Okay, wala man na nila simbaha ingon nga Dios. Kana ada yung ribulto ni monumento ni Rizal diya sa tong plaza, dili man na Dios. Ano man, kay wala man na himuang Dios. Oh, so dili tanang ribulto Dios. Oh, kay kanang Diyos na sa 1 Corinto 8:4 nagrepresentar sa butang dili tinuod. Oh, isipon nimong Diyos unya dili tinuod basta na mayon kag doktor kay di tinuod doktor, pusil kay duwaan lang di tinuod pusil. Kana pong Diyos gituhuan na tong Diyos unya dili tinuod mao na Diyos. Unya ang larawan ribultos mga Katoliko wala man na itudlo sa pare nga Diyos na. So dili na Diyos, ribulto lang na. Dili na Diyos. Nya, mayon sila, giludhan man, di gihimo ng Diyos. Taka lang mo. Ludhan di ay, gihimo ng Diyos. Dipindi na sa imong ginahuna o gibati. Kay dili tanang pagluhod, pagpaka-Diyos. Pero sanang bata nga, nagluhod sa iyang ginikanan, pagpakiluoy para dili bunalan. O, pagpaka-Diyos na dahil na, dili oy. Kay na ay pagluhod nga, ang bot pasabot, pagtahod lang o pagpakiluoy. O, naingon na. O, parang saludo sa mga militar. O, pagtahod man na. O, dili tanang pagluhod, pagpaka-Diyos. Namang ko gipost diya sa internet nga kanang picture. Ako pong na kopya na. Picture sa gikan sa Pasugo Magazine sa ato mga igsong Iglesia ni Cristo. Okay, picture ba nga kana galing sa ordination sa mga ministro? Ordination sa mga ministro sa Iglesia ni Cristo. Di ba makita na to nga na picture na amang ko na ako'y kopya na again address akong kuan kining akong gamayng computer akong dalaon. No? Nga na ako'y picture nga gikan sa Pasugo Magazine nga kana mga ministro giordinahan sa kuan sa ilang asa na sila mag-ordain. Dayon sa ordination nila nga kanang ilang mga ministro nga ordinahan muluhod na atubangan sa kuan sa executive minister. Muluhod. Pagpasabot ko nga pagpailalom kuno sa pamamahala sa executive minister. Ito pa namunuan kay ang leader ko diya sa Iglesia ni Cristo kana ang executive minister. Ang executive minister mo ilang leader. Mo na nga isip pagpapasakop sa pamamahala mo na nga sa ordination muluhod atubangan sa executive minister. Aron pod mapandungan kay kana agong ordination pandong man na. Pag-ordain gali, pag-authorize, pinagis, pagpandong sa kamot, naman na sa Biblia. Nga, giyon sa pag-authorize sa mga apostol tong ilang mga sumusunod. Pinagi sa ordination, patong sa kamot pa, sa ulo. Mo man ay paghatag og authorize. Gani makaingon ko nga, ang mga ministro, gi-authorize. Kaya gipandungan sa kamot, gi-ordinahan. Pero ang pangutana, kinsay ga-ordain ni Felix Manalo? O kinsay ga-ordain ni Felix Manalo? Moingon ba sila wala ordinahe? Nasa to pa, walay authority si Felix Manalo. O na nga, para nako invalido ng ordination sa mga ministro. Ano man ang ilang founder, wala may ordination, wala may pagpatong sa kamot. Nya, mo rason sila, katong debate sa Cebu, mayon sila nga, ang nagsugod, dili kinahanglang ordinahan. Ang nagsugod. Peras ko ni John the Baptist, di naman ito kinahanglang ordinahan. Okay, gidritso man tog pili sa Ginoo, then katong mga apostol gidritso pili, basta siya mo ay nagsugod, mao na nga di na kinahanglang patungan og kamot. Tinuod man na, pero sa simbahan ko gang gitukod ni Kristo, nasugdan naman. Dugan naman nasugdan ni Kristo unya gisaaran niya nga lig-on. Lig-on di gud maguba bisan ang gangaan sa impierno dili maguba, makaguba aning simbahan nga akong gitukod. Dayon sa Lucas 1:33, mo gihapon magpadayon, lig-on ang simbahan o iglesyang gitukod ni Kristo. Lig-on kay gitukod man ibabaw sa bato naa sa Mateo 7:24-25 nga ang balay nga tukuron ibabaw sa bato lig-on dili maunsa sa ato pa, lig-on dili maguba. So kay dili maguba sa ato pa kanang pag-authorize pinaagi sa pagpatong sa kamot sa ulo, dili na maputol kay di man maguba ang gingharian ni Kristo. Sa ato pa kanang pag-authorize nga patungan sa ulo
sa kamot ng ordinahan i-authorize dili na maputol ng ordination. Mao na nga ni adtong 1914 naa na ng ordination. Unaan na ng ordination. Unya, mao na nga, mangutana kita, kinsa may gapatong sa kamot sa ulo ni Felix Manalo para ordinahan siya nga ma-authorize siya. Be. Bisan gani ng kanagaling mga abogado na to, naman na sila po'y seremonyas, unsaon pag-authorize nga mahimo kang abogado, dili man ka abogado din ka diretso ikaw na kagabasag libros balaod. Dili. Oh, kanang paagi sa pag-authorize diri sa Kristyanismo, bisan mga apostol, kinanglan i-authorize ka pinagig ordination pagpatong sa kamot. Unya, 1914, imagine, dugay nang natukod ang simbahan ni Kristo ana. Sa ato pa, naanan ng ordination pinagi sa pagpatong sa kamot. No, kinsa may gapatong o ga-orden ni Felix Manalo? Wala. Sa ato pa, dili authorize si Felix Manalo. So, kanang ordination sa mga ministro, invalid. Yan daghang mutuo. Mas maminaw pa sila dito sa ministro kaysa pare sa obispo. Nga ang ordination sa obispo gikan sa mga apostol. Tanawa. Kini I know nga provocative ni speech. Provocative. Pero doon na sila tubag ani ilang tubagon sa radyo nila. So ingon na mo man nga ako nganong dili kumubiya sa mga obispo kay mga obispo ang ilang authority gikan sa mga apostol. Unya, i-challenge lang aning mga tukod-tukod lag mga pundok mga tao nga walay authority. Ang ilang authority, igor sila gabasa sa Biblia din, maingon ding bright na ko. Sayop ang mga pari. Naman na sa Roma 10:15, unsaon ni mo pagwali kung wa kag ipadala. Unsaon ni pagwali kag ipadala? Ang istaylo sa mga dili Katoliko, igor raman mo basa sa Biblia. Unsay nasabtan, dahil maingon siya, sayop maning Katoliko, sakto man niya akong pagsabot, sinugo na ko, authorize na ko. Dili ingon ana ang pag-authorize diri sa Biblia. Ang pag-authorize diri, giun sa pag-authorize sa mga apostol, ordination, pagpatong sa kamot, giawat manggalin as mga ministro sa Iglesia ni Kristo kay kanang ilang ministro dili ka ministro kung di ka maordinahan mapatungan sa kamot. Ang pangutana, kinsay ga-ordain ni Felix Manalo? Wala. Mga igsoon, 3 minutos na lang nahibilin. Wa pa na ako may isguti og ayo tong mahitungod gali kay gisgutan mong guning mo tuo mo kuno ta og pope, no? Ngawa man na sa Biblia. Well, ang pulong Pope, parehas na sa pulong Trinity. Okay, gisgutan man atong higala na itong Baptist no bago. Mo tuo man taan ng Pope ngawa man na sa Biblia. No, ang pulong Pope wala sa Biblia. Pero ang gihinganlan ana naa sa Biblia kanang katungdanan ni Pedro. Parehas ra na sa pulong Trinity. Ang pulong Trinity wala sulod sa Biblia. Pero ang bot pasabot anang Trinity kanang kahiusahan sa tulo ka persona sa usa ka kinaiya sa pagka-Dios, mao nay Trinity, Santissima Trinidad. Wala ang pulong nga gigamit pero ang gihinganlan na sa Biblia. So tinuod nga kanang pulong po wala sa Biblia. Pero ang gihinganlan ana mao nang katungdanan ni Pedro. Tinugyanan sa Yahweh gingharian sa langit. No? Dayon kana pong gisaway po ng pagtawag og reverend sulod sa Biblia, no? Well, depende no kung ang pagka-reverend nga atong gamiton na pagtawag sa tao nga pagpasabot nga Dios na po nang gitawag nato dili. Pero as a title lang dili na daotan. Pero sa gunaan ng pulong amahan titulo man na sa Dios. Unya na manggali teksto sa Biblia nga ang Dios ra mo'y amahan. Siya ra matud pa ni Kristo. Pero nganong gamiton man lagi nato nga titulo? Anong tawagon man lagi nato father ng amahan sa pamilya? Di ba? Dahil si Moses gani giingnan sa Dios. Himuon ko ikaw Moses ingon nga Dios sa tubangan ni Paraon. Dios pa gani. Si Moses giingnan sa Dios, himuon ko ikaw Moses nga Dios sa tubangan ni Paraon. Dili man Dios si Moses. Pero as a title para nga tahuron ka, mahimo nga moingon ta nga Dios si Moses diri syuta. Ako naman ning explicar sa miyaging programa. Dayon, katong about Mary, ato ning i-expound pag-ayo kay nindot kay ni akong i-explain ninyo kanang atong pagtuong Katoliko nga to Jesus through Mary. To Jesus through Mary. Blig-on kay ng biblical support ana mga igsuon. Wala man tayo igong panahon.
Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kidagkuan sa atong simbahan, sa atong talahurong obispo, Monsignor Severo Caermari, uban na sa mga kaparian, kini ang ubos ninyong alagad mong tulumanon, Silbert Dondoyano Senior alias Veritas, kauban sa atong mga igsuon sa technical side, Danilo Luod og Espiritu Ilumba, o sa atong manager, no? Edgar Tagumo, sa tanang mga kauban nato sa Armen Dipolog, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Nationwide. Lumalabas ang aming galing-galing paghaharap sa matinding hugasin. Tanggal ang sebo, tanggal bakterya, tanggaling smart dishwashing. Parami ng parami ang smart sa hugasin. Kaya number 1 na ang Smart Dishwashing Paste. May double tanggaling formula. Tanggal-galing ang sebo. Tanggal-galing ang bakterya. Tanggaling smart dishwashing. Tanggaling-galing sa presyong magaling din. Smart Dishwashing. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. ACS. Niya na ang bagong Heaven Economy Baby Diaper. Taas kalidad na, presyong barato pa. Kapa ka ng kapa, sana di mahal. Kapa ka ng kapa, sana may pera pa. Tumigil na ang kakakapa dahil nandito na ang new Heaven Economy. Ang baby diaper na abot kaya. High quality diapers for only $4.50. May Blue Lock core for quick absorbency. Wala nang kapa-kapa kay baby. Wala na rin kapa-kapa ng bulsa. New Heaven Economy. High quality sa presyong $4.50. Walang kapa-kapa. Heaven Economy Baby Diaper. Gawa ng ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality.